ako'y challenge sa imo toy, takuri challenge. Ayo hagli kay ha. Agoy! Unsa naman po na nga challenge buknoy? Nga nung palikay-likayon man ko nimo. Unsa man din na paligid-ligiro nimo ng takuri. What? Maayo siguro. Sabayan na to nag kiay-kiay. Diba? Kay nga mang maglikay-likay man ko ana. Lihay-lihayan man ako ng takuri. No. Kiay-kiayan na no. Ha? Laguta po na nga challenge ay. Ma-challenge ko ta kay nganong ing anaon man. No? Pakyas ning trabaho ah. Challenge pa more. Ginagawa mo. Oh, no. Oh, no.